Diyos nga Jehova. Pero, pinaagi niini nga teksto sa Biblia na pahinumduman ta sa importanteng papel sa mga anghel sa pagtultol nato sa mga tao nga nagkinahanglan sa maayong balita. Busa, aron nga mapabilhan nato kining talagsaong pribilehiyo nga kauban diay nato ang mga anghel sa pagpahayag sa maayong balita, tagdo nato ang tulo ka butang. Una, para kang kinsa man nga mensahe. Ikaduha, nganong importante man ni. O ikatulo, unsay epekto niini sa mga tao nga makadawat niini. Og samtang usa-usahon nato mga igsuon ug mga higala ang matag usa niini nga punto, una-una kung unsay napalampos sa mga anghel o kung sa unsang paagi kita makitinabangay kanila. Konsiderahon nato itong una nga punto, para kang kinsa ni nga mensahe. Kini nga mensahe mao'y para sa tanan. Kung nato itong balikan itong teksto sa Biblia nga ato